makikita ta. Oh. Jesus. Mingaw na kay ko nimo kap. Oh nya. Di ka na tong tulo ka buwan sa pagkasangad sa tuang barko. May sulog lang gyapon ka nang imong ubiro no? Oo, ikaw dahil ng sulo ka. Siyempre, prugog ko nimo. So, Di ang ako ani. Ang problema na to sa itong barko, kung saan na to ni, ang may nagoy ani, so ayan tani og handos. siyang gusto rin natin, ibisig ba datan din ito daw sa kwan? Sige. Ayaw, di ba? Kasi may problema. May ani, ato sa tubangan, kaya basig tuwa dito ang problema ni, di man madadihaan nagliwag. Bisig baliso dito, kapsa. Oo, tata. Ang titira na, atong lusoon. Ito atong dawon, ikap. Kap, yan ang kap, may report bigay ko nimo kap, ito naman rin kabuwan. Muna nga, ano, saan man, mabiyahe pa tanay kap nga, naban na sabi atong barko din eh. Mo ang dim tububiyahe ta og mahaon na ni siya dinhi, maton na ni siya sa dagat. Nya kay niya ko manis mawa. Muna ato na pangita paagi usaon ni siya pagkuha ani diri. Kay abi nimo ikaw manggod. Kung patuo pa kanako, di gini may tabo tingali mo ingon ani. Ilog ka ikay das ko timon ikay das bila na ako inan ti nga abanti. Sige ni mo katras. Wasag bawo dag ko kayo. Amo na anay notas mo Sa ako magalaw kap, kumusta magdahom atong kayo ng kap nga di bagyo din mo abot ato. Sa ako mato nga, ako kung uyab atong ngayon na, sige mo tawag ko kay mo kay mo kay boss nga iya kung bagan niya mo to na. Bis ko ato mo to nga. Pitinggulan ko ato, yung motor ka ilog ko si mo kuan kay imo ka gusto mo ko nga makamausap ko nga mahimong kapitan. Moto ning ilog ko. Usa na atras-atras ni noon. Mao lagi sus, tiwasan pa nimo. Hubog-hubog pa ka diha, may kay di bantayan ti ka kay mulaya tong matakan na unsa. Patay na kita karon. Kap, salamat jud ko atong gayon na kap nga imo kong pugan kap. Unsa kay ko ta ato pagbugong nimo kap? Kani nga to man kamo iana na matagian na.